Maayong gabi. It's Monday, December 17 here in Cebu City. Ako si Nico Tubo, and here are the latest news in NewsBits. Aniyay Maayong balita. Nagselebrar ang mga Pilipino sa kadaugan sa kandidata sa Pilipinas nga si Catriona Gray isip Miss Universe 2018. Ani ang dugang detalyes, report ni Chari Coronel. Only one of you is about to become our new Miss Universe. If for any reason the winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place. Good luck to you both. The new Miss Universe is Philippines! Sa ikaapat na higayon, naangkon sa Pilipinas ang prestigyosong korona sa Miss Universe pageant nga gipahigayon sa Bangkok, Thailand. Nakuha sa representante sa nasud nga si Catriona Gray ang maong titulo human nila ni Pia Wurtz back ni atong 2015, Margie Moran ni atong 1973 o Gloria Diaz ni atong 1969. Nahimong hot topic sa social media ang maong pageant, ilabi na ang pagtaog ni Gray. Nagbaha ang congratulatory message alang kang Gray gikan sa mga inilang politiko, beauty queens ug artista. Personal nga ni suporta si Miss Universe 2015 Pia Wurtz bakang Gray ug nipadayag nga proud siya sa nakabut sa dalaga. Nagkadaiya sab ang opinyon sa mga Cebuanon sa kadaugan sa kandidata sa Pilipinas nga taga Bicol. Alang sa tinun-an nga si Lord Spencer Kalihan, iya nang nalantawan ang pagdaog ni Gray. Expected naman gid nga modaog siya kay naam siya kanang yang confidence was there and kanang she knows how to kanang and she knows how to stand out from the other candidates, and I guess that's why nga kanang murag confident kay ko nga mudaog gid siya, nadyo kay faith nga mudaog gid siya kay moto kanang murag lahi ra gyud iya ang aura sa tanang candidates. Apan alang sa duha ka pharmacist nga sila si Epifania ug Julita, mas maayo kun pure Filipina ug walay foreign blood ang pambato sa Pilipinas sa mga prestigyosong pageant sama sa Miss Universe. Ako ana, ang iyang performance ron okay naman, iyang mga tubag, bright kay siya mo tubag, nanindutyo kay siya mo lakaw sa iyang kuan nga lava walk. Pero ang ako rin yung kuan nga naman nga, ang ilang mga kuan ba, ilang appearance, diligent Filipina, niya, labi pa ang mga pangan o apelido. Mga Pia Wurtz ba, mga kapraan, mga Catriona Gray. Dapat ang tagad to, Filipina, yun nga Filipina, para na dyan yung tubunon, mga anak ba, mga Filipina, yun sila tanahon kay Philippines, good. Iba mo rin sa nga naman ang mahimong Miss Universe nato, dili man gid Filipina beauty. Diba? Di gid siya Filipina beauty like the previous years, Margie Moran, Gloria Diaz, they are Filipina beauty. Nihimo na og dungog si Gray sa preliminary competition palangdaan pinaagi sa iyang signature walk nga gitawag og lava walk. Daghang nidayeg ni Gray sa dedikasyon ni ini pagpakita sa kultura sa Pilipinas pinaagi sa iyang mga gowns og national costume. Gitawag og Luz Viminda ang national costume ni ini diin napakita ang parol sa Pampanga og ubang kasaysayan sa Pilipinas. Ibong adar na inspired ang iyang gisuot nga gown nga gihimo sa inilang designer nga si Mac Tumang og ang yun inspired gown diin siya nag-stand out sa coronation night. Gawa sa iyang gipangsuot, giatngan sab ang tubag ni Gray sa final question and answer portion. Karong tuiga, first runner-up ang kandidata sa South Africa nga si Tamarin Green, samtang second runner-up ang pambato sa Venezuela nga si Stephanie Gutierrez. Chari Coronel, NewsBits. Makadawat og usa ka sakong buga sa mga habal-habal og angkas drivers nga molupyo sa dakbayan sa Sugbo. Human giaprubahan sa konseho ang 15 milyones pesos nga hinabang alang kanila. Aniya si Sheila Gravines alang sa dugang detalye. Pasado na sa konseho sa dakbayan sa Sugbo ang 15 milyones pesos nga hinabang alang sa mga habal-habal og angkas drivers. Sa special session nga gipaghayon kaganiha, giaprubahan ang resolusyon ni Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos nga kuhaan ang bahin sa pondo sa dakbayan sa Sugbo gikan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kun PAGCOR. Ang maong pondo gamiton alang sa mga apektado sa giluwat nga temporary restraining order kun TRO sa Korte Suprema batok sa
desisyon sa Mandaluyong City Regional Trial Court nga nagdili sa gobyerno nga sikupon ang mga driver sa motorcycle ride hailing app nga Angkas. Nunot niini makadawat og usa ka sakong bugas ang matag habal-habal og Angkas driver nga nagpuyo sa dakbayan sa Sugbo. Mag-umol ang Office of the Mayor o komitiba nga motino sa mga benepisyaryo ug mumugna sa guidelines. Bisan pa man nga ni-aproba sa maong resolusyon, gikwestiyon ni Consul Joel Garganera ang kasabutan nga ang mga driver nga gikan sa dakbayan sa Sugbo lamang ang makadawat sa hinabang. Matud niya, dili tanang kapin 6,000 nga apektadong riders sa Angkas nagpuyo sa dakbayan sa Sugbo, sanglit ang uban kanila taga Mandawe, Lapu-Lapu ug Talisay. Samtang si Consul Raymond Garcia miingon nga mi-aproba siya sa resolusyon gumikan sa espiritu ito sa Kapaskuhan, apan nagduda kini sa motibo sa maong lakang, ilabi na nga nagsingabot ang 2019 elections. Sa laing bahin, gitataw ni Land Transportation Office kon LTO Central Visayas Director Victor Caindic nga nagsugod na sila sa ilahang operasyon batok sa mga habal-habal o Angkas drivers. Giklaro niini nga igo lamang sila nisunod sa balaod o nangayo kini og pagsabot gikan sa katawhan. Dugang panik indik nga aron dili na sila dakpon, maayong buhaton sa mga magbablaod nga himuong legal ang operasyon sa mga motorcycle taxis. Sheila Gravinez, NewsBits. Gatusan ka mga hospital beds ang giturnover sa gobyerno sa China ngadto sa bagong Cebu City Medical Center kaganiyang buntag. Aniya si Chari Coronel sa report. Sa wala pahingpit nga nag-operate ang bagong Cebu City Medical Center, nakadawat na ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo og 110 ka mga hospital bed gikan sa Republic of China. Atol sa turnover kaganiyang buntag, personal nga nihatag sa donasyon si Consul General Jia Li sa Chinese Consulate of Cebu. Mubalor ang maong donasyon og 2.75 milyones pesos nga gidawat ni Cebu City Mayor Tomas Usmeña. Nagpasalamat si Usmeña sa China sa maong donasyon o nipadayag nga magsugod ang operasyon sa bagong tambalanan sa dili pa ang eleksyon sunod tuig. Ang maong mga donasyon gilantawan nga dakog tabang sa tambalanan sanglit wala pay pundo ang dakbayan nga magamit karong tuiga. Matod ni Gia nga ang paghatag nila sa maong hospital beds mao'y timaan sa lig-on nga relasyon sa Pilipinas ilabi na sa Sugbo o nisaad nga dili kini mao'y ilang katapusan nga pagdonar. Samtang nidayag ang hospital administrator sa CCMC nga si Kenneth Ciasar sa kapaspas sa aksyon sa China, sanglit ang maong kahimanan ilang gipangayo ni adtong unang quarter ning tuiga. Nibutyag si Ciasar nga gawas sa 110 ka hospital beds aduna pa sila gipangayo sa China nga mga kahimanan sama na lang sa 8 ka laing hospital bed ug suga ug ubang ikipo alang sa 8 ka operating room sa bagong CCMC. Chari Coronel, NewsBits. Sa balitang sports, napukan sa Denver Nuggets ang Toronto Raptors sa score nga 95-86 sa ilang duwa kaganiha dito sa Pepsi Center Arena. Nangulo alang sa Nuggets si Nikola Jokic nga nimugna og 26 puntos, siyam ka rebound sa 4 ka assist. Mitampusab og 19 puntos, 5 ka rebound sa 4 ka assist si Jamal Murray. Samtang alang sa Toronto Raptors, nangulo si Kawhi Leonard nga adunay 29 puntos, 14 ka rebounds ug 4 ka assist. Miambag sab og 15 puntos, 8 ka rebounds ug 4 ka assist si Delon Wright. Sa karon padayon nga naguna sa Western Conference ang Nuggets nga adunay 20 kadaog ug 9 ka pildi. Samtang naguna sab sa Eastern Conference ug sa kinatibuk-an nga NBA standings, ang Toronto Raptors nga adunay 23 kadaog ug 9 ka pildi. Sunod nga makontra sa Nuggets ang Dallas Mavericks ug makaatbang sab sa Raptors ang Indiana Pacers. Ani ang latest sa kahimtang sa panahon lukup nasod gikan sa headquarters sa PAGASA. Magandang hapon. Narito po ang ating mailagay na panahon sa araw na ito. Patuloy na nakaapekto ang amihan sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila. Nanatili pa rin ang tele-cold front naman na apektuhan itong silangang bahagi ng Southern Luzon at kasama na rin ang Eastern Visayas. Kasalukuyan, wala tayong namomonitor na low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, lalo na po dito sa Dagat Pasipiko. At susunod tatlong araw, patuloy na ang amihan at tele-cold front ang makakapekto sa bansa, lalo na po sa Luzon at Visayas. Sa Metro Manila,
Bukas hanggang sa Miyerkules ay inaasahan na maging maliwala sa panahon maliban sa mga isolated na mainit na pag-ulan. Subalit sa Huwebes, magiging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Sa Baguio City, patuloy magiging maliwalas na panahon maliban sa mga isolated na mainit na pag-ulan dahil sa amihan o inaasahan nating epekto ng amihan. Sa Legazpi City, dahil sa epekto ng tele ng cold front, itong bukas hanggang sa Huwebes ay patuloy maging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at may kasamang thunderstorm. Sa Metro Cebu, bukas maging maganda ang panahon, pero sa simulang Miyerkules at ganun din sa Huwebes ay magiging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm dahil sa epekto ng tele ng cold front. Sa Metro Davao, inaasahan na bukas, maganda pa rin panahon, pero sa Miyerkules, maging maulit na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa Huwebes, muli pong gaganda ang panahon, pero may inaasahan pa rin isolated na pag-ulan. Para sa mga karagdagang updates, sa doon kami sa aming official social media account at bisa tayo po lagi ang aming PAGASA website. Mula sa PAGASA, ako po si Aldzar D. Aurelio. Mau ka to ang naglangkob sa mga nagunang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Walo ka adlaw na lang, Pasko na! Ako si Nico Tubo, ug kini ang NewsBits.